si Kristo lahi gyud nga pagka-leader. Kay ang iyang gi-orient o mindset sa iyang mga followers, dili ang assurance for security. Kay kasagaran magos mga leaders moingon dayon, kung ako'y inyong pilion nga leader, akong hatagag kaayuhan ang mga tao. Dili na unya mo magantos kining inyo mga problema, masulbad ning tanan. Di ba no? Bisag ka ng mga kanang mga mo-offer o mga business establishments o unsa pa diha, sige ginagpasalig nga munindot gyud atong kinabuhi. Pero si Kristo tanawa ra gud, mo pay pagsugod sa iyang 12 ka apostoles, ang iya dayong instruction, dakpon kamo, taralon kamo, latuson kamo, isalikway mo sa inyong isigkataw, dumtan mo mismo sa inyong mga anak o inyong mga igsuon, patyon pagyud mo nila. Ganahan mo mosunod og taong ingon ani ang isulti? Ha? Ngilingay mong tupad na ganahan ka mosunod ni Jesus. Kakita mo leader ba? Panalitan, eleksyon sa barangay. Kanya mo ingon, kung ako inyong pilion, lutuso na mo, pamatyo na mo. Mupili mo anak? Mubutar mo? O, sa ninyo iayo eh. Sa ato pa, di gid mo musunod ni Kristo, no? Ay ko yung tutuki. Mao man ang instruction og nahitabo gyud. Ang una gyung nakatagamtam niining maong katumanan, wa dangatig 5 ka tuig gikan sa pagsulti ni Hesus. Aw magi dangatig 1 ka tuig gikan sa pagsulti ni Hesus. Tingali kay di nakabot tingali ning mga 5, mga 4 ka tuig di ay kay mao pa man pagsugod sa ministry ni Hesus. Gikan sa pagkamatay ni Hesus, wa kaabot og mga 1 ka tuig, natuman dayon ang nahitabo ni Esteban. Or gikas pagkapili ni Esteban isip dikon, kay patay naman to si Hesus pagkuan sa mga apostoles, pagpili og mga dikon. Wa kaabot og 1 ka tuig tingali, gipatay dayon si Esteban. Natuman dayon ang pulo nga nag-ingon, lutuson mo, taralon mo ngadto sa atubangan sa mga punuan o patyon mo nila. Pero sa may gisulti ni Hesus ngadto siya mga tinunan, paglipay mo, ayaw mo kabalaka, bisan sa inyong isulti ay mo kabalaka. Ngano man, kay ang espiritu nako, ang espiritu sa Dios, maoy muhatag ninyo unsay inyong isulti. Pero wa mo ingon sa Hesus nga ang espiritu sa Ginoo mo'y muhatag ninyo proteksyon aron dili mo mapatay, nga may na ka imong musulti niya mausab ang kasing-kasing sa imong kaaway. Wa mo ana sa Hesus. Ang iya lang kamao kang musulti nga dili makalalis nimo ang imong mga kaaway. Og tinuod yun si Esteban, bisan og dikon siya, dili man to siya apostol, assistant raman siya sa mga apostoles, pero may kay siyang mutabi nga wa gyud kalupig niya ang mga leaders. Usa na lang gyud ilang solusyon, patyon tani. Kana ra gyud. Kamong mga asawa, musugot mo, may kay imong musulti ngadto sa inyong bana, pero patyon mo sa inyong bana. Okay ra. Kana bang may kay ka musulti, may kay ka mo ingon niya, I love you, nothing gonna change my love for you. Ana ba, this cannot change my love for you. Nya patyon mo, okay ra mo? Mga amang manem. Sige, mga bana na lang. Kana, may kay mong musulti, may kay mong mo explain sa inyong asawa, o niya, patyon ra mo sa inyong asawa. Sugot mo, ay tabi-tabi diha, bisag unsa pa na imong gisulti, patyon gyapon ti ka. Musugot mo, mga bana. Nalagi ni sugot, no? Congrats kani mga bana, usahay mo ginibuutan, no? Mga asawa, mga buangon gini kasagaran. Nya unayon ra ba kuno ang mga ginikanan sa mga anak,
kamo mga ginikanan, musugot mo patyon mo sa inyong mga anak, may kayo mo mutabi nila, may kayo mong mualima nila, nya patyon ra gyapos mga anak, sugot mo dili. Wa gyapon ay. Og unsa may mahitabo kung ato ni siyang sundon nga wa gyud reklamo, unsa may mahitabo matud pa ni Hesus, makasangyaw kamo sa maayong balita sa ebanghelyo. Makasangyaw. So the best moment to preach the gospel is when we are persecuted. Kana bitang kuan kanang sakyanan, kanus amang kamuday nga lig-on kay mong sakyanan, kung imo na siyang paagion og lisod kaayong lugar nya kargahan pagyugdaghan, inig-abot ngadto sa unahan, makapakpak yung ka, pusgana din sakyanana. Pero sige lang dagandagan anang tanos kaing daan, niya patag kayo, wa na siguro. Di na kusgan. Maubitan ng uso kay na mga trail kana mga daan ng mga motor, naman tayo daghang mga pari nga naghimo mangatkat anang bukid, way mga daan, subayon gyud na igabot nila ngadto sa tumoy, magpa-picture dayon nga tuas kalibunan ang ilang mga motor gipang parking sa kalibunan, kadiin kaniagi kami nagud na ano kanang naagi kalisdanan ba, uso man na hiking, mangatkat anang mga bukid, mga kanlaon, Mount Apo, igabot ito sa babaw, pa-picture na yun, agi ko na, pertilisura. Nasa tayo pare nga, the only priest siguro na in the Philippines, nga nakasakagi dito sa Mount Everest. I-search niya na ninyo, kinsa ng paria. Kaabot siya dito, kat siya. Di saan mo mutuo, wala mong luya kay now. Muna, nga sa ato sang pagtuo, kay mura man tanig ni sakag bukid, the Mount of Perfection. Kay kanang bukid, sama sa Sion, gitawag mo nagbukid, katusang pag-adto ni Kristo sa Mount Tabor, nga dito niya gipakita ang iyang glorious face, perfection. Makabot ra sa nato kung kita sulayon, testingan, di ba, kana mga quality control, anang mga panalitan, mga relo, kaninani, and diverse, dili ni siya dili ni siya masudlag tubig, isod yun nag-pressurize nga kanang tubig nga mo equivalent og mga 150 meters ang iyang pressure niya tan-awon og di ba gyud masudlan, ngagdigan ni masudlan, pasar na ning quality, ano gilingi ako na imong tupad ing na di jud ka masudlag yawa, ano ba, mailhan gina kaning na nagsimba din mailhan og di ba gyud ni masudlag yawa inig humas misa, iabot nimo sa inyo wa pa mumatay imo mga anak, no, nya ikapay mangluto, ang imong banag hagok, ikapay manglimpyo, sila'y naghugaw-hugaw, ikay manglimpyo, ningon din ka niya ng pagsulay, di yun din ako pasudlag yawa ang akong kasing-kasing. Amo na magsige ra jud kag sulti sa mga pulong sa Ginoo niya. Mura na kang naglagot, inayay, mura na manigyawa ang nisod, imo dayong ingnon ang Espiritu Santo. Unsa mga pulonga ang akong gamiton para ani mga animal kung kuyog sa balay. Bitaw, yun. Murag may naman kaining kasabaan, tagain taon ko sa mga pulong, kay gikuan naman ko, gi-confront. Bang? Ako, minus kay kuan ang abilidara, singhag dayon, soko dayon. So, mo promise na ko karon nga, mangutana sa ako sa Holy Spirit, no? Di naman ni maong pagkabasa, Lord, unsa may akong pulong nga isulti, wa naman ni period, pulos naman lang ni period, wa naman ni kama, mga inana ba, haron di na makuyawan ang mga lektor do, may naman kaining kasabaan ng sakristana, unsa may mga pulong akong gamiton, Lord, para kung wa naman ginihalin among slot, Lord, unsa kang pulong akong gamiton para mahalin ni, ako man ang musulti man ko pero dili panahon sa
kanang naay mo kontra nako, suko dahil ko. Pero nasi usay, naay mo kontra nako, may nagyog ka empatyon, mo ingon sa ko, unsa kang pulunga, Lord, magatubang ra ba miron, unsa ka mga pulunga ang akong gamiton. Nasa usay makaingon ang naminaw ba? Biliban ako ni mo, Pader. Relax raman kay ka. Ako pa ato, Pader. Patay gito. Nako, gitagaan sa kus Ginoo ko, anak. Naay panahon na nya nindot kayog ipikto. Nga naman, kalinaw. Si Esteban ay sa dihang gipatay na siya, wagid siya masuko. Gitagaan siya mga pulong. Unsa may pulong nga iyang gisulti? Sa imong mga kamot o Ginoo, akong gitugyan ang akong espiritu. Kuha siya mingon, pamatyan ng mga animal. Lord, ang imong gahom gamita, patyan ni sila. Sa imong mga kamot, Ginoo, akong gitugyan ang akong espiritu. Kanindot anak paminahon? Giko no, lingi ako no imong tupad, na akong itugyan ang imong espiritu ngadtos Ginoo. Giko no, ingna ka no. Nya mo ingon din na siya, ika pauntay mauna. Ay, importante kay na nga ang Ginoo ay atong tugyanan. Pero kung na imong anak, perti imong atiman, niya buangon lang gyapon. Unsa may imong isulti? Ginoo, sa imong mga kamot, akong itugyan kining akong anak. Nahibaw na ka nga ang Ginoo, maunay nag-take care niya. Wa man gid mausab. Imbis pala hubog, di suyop naman hinoon. Mingon ka, matuman ang imong kagpagbuot. Di ba? Nya mas stress pa ka na. Dili na. Kay kahibaw naman ka, nituo naman ka na ang Ginoo na mao'y nag-take charge. Dili lang ta kaayo magpalabi og ka attach labi na gyud, di ta magpalagbig kabalaka. Bisan pa sa atong kamatayon, itugyan sa Ginoo. Ang atong mga pangandoy itugyan sa Ginoo. Ug mauna ang ebanghelyo. God is our Savior. We are not saviors nga maoy mo luwas aning atong kahimtang. Ang Ginoo gyud muna magkat-on gitag tugyan ngadto sa Ginoo, kay kahibaw ta nga kana ra gyud maoy bugtong paagi aron masulbad ang tanang problema sa kalibutan, ug ang kamatayon dili na kuyaw, dili na hadlok, kung dili usa na kaagianan aron ma-final, ma-fulfill, mahingpit ang atong union with God. Muna excited kayo si San Esteban na mamatay, kay nakita naman niya ang langit nga naabli, nagbarog ang anak sa Dios, si Jesus, tupad sa Dios Amahan. Purti na niyang excited nga musaka, kay nakita niyang langit, kanindot ana. Kablitan ng natuog ni mong tupad. Na kita nakaglangit. Wagan siya kita kaya nakatog siya na mangadto niya ta langit. Di ta magdamgog langit, mangadto gitag langit. Sige, manindog na ta mga kandidato, kandidatas langit.